kay mga unta ninyo gaundok ang atong kinhason. Wa naman ni unod ng uban. Kalami sa sabaw. Mga unta, mga unta. Ulit na ni kauna ba? Hindi lang. Barato na kayo mga bay. ₱20 rin eh. Napay nabilin dito. Napay daghan. ₱50 ra soroy. Dugay na ko ka og kinason. Nay nanoroy gahapon sa balay. Nawa ko ni palit kay hindi pa na ako feel ba nga kaon. Tamad sa kong luto. Kay bisig ako gahapon. Lalami kayo. Barato kayo sa soroy, no? Banyak kayo kaya. Ako dapling kasada. Na kung maadto ka di sa kananan dyan ng sipod, mahal ka ini. Kaunta ninyo, kaunta. Hama. Yokohama na lang. Itlog lang, itlog. Mahabi? Nabi? Ham or maha? Maha. Na. Gamay na lang na. Puta na lang. Isra ko kwarta. Balik. Balik ang tao ha. Magluto ko quick kung gatong tulusin ko. Kato? Tadaan. Uy, ginal ginal dito. Ano ma'am? Tikad. Dili eh. Uy, sige ka di kuwara ka. Napay pahuman ako repack og biko. Na akong gilipak anyam kayo. Kalami. Sura lang na kung kanon dyan na isabaw. Abay, yung comment dire nga. Uwi na kasi hindi kab-kab. Kutsara na. Ako ginoo ko. Di lang yun na pwede magkutsara. Depende mo na sa okasyon. Hindi sa sitwasyon. Kutsara tas tindahan. Hawid mo tagkwarta. Ano?
Lisod po kinamuta nga. Sige man tagawid og kwarta. Ano naman kutsara ta? Nga ang kutsara ako niyang gilakawan. Kay kutsara na ba ni ng bayan? Pagkalami. Asa pa ka? 30 pesos per tindagana. Saan ba na ito ha? 50. Oh. Hindi man na po cute kayo. Ano yung butang daan sa kong plato, bit? Wala na yung unod, wala na yung unod. Unod. Wala na yung unod. Hindi ay naputol. Pasayo ba nagtutuga ako sa kuan kanang sunoy nga hapon pa man. Alas 2 na antak na sa kahapon nun, mapay pagpaniod to. Ika late naman sa to akong pamahaw. Pamahaw putol-putol kaya na yung mapalit. Karon eh, padaplin ko din eh para di maputol akong kaon. Ay, napadi ay, oh. Ang kalami, napabaka ha. Wala na. Sabaw na lang. Sabaw, lamas. Ngayon ka. Oh, advance happy birthday di ay kang baby beer ayos diary. Daghang kayong salamat kang mamaal. Her YouTube channel is covering business sa iyo. Thank you so much mamaal sa kanunay nimo suporta. Salamat sa tanang lusog team. Shoutout sa among Mr. President. Hatod karon nagpadayon gihapon sa pag-aswat sa ato mga kalusog team. Mr. Ryan Super Studios. Shoutout dira Kambal. Sa tanang lusog team, shoutout niyong tanan. Padayon lang ta, padayon. Sa atong mga kaos kinabuhi, sa atong video and medyo palat ang sabaw kaya gamay-gamay lang. At dito nagtatapos ang ating kainan. Daghang salamat sa inyong paglantaw.
Wala, puro stipaka na lang. Kami ni ikuan da, design sa balay. I-appeal og kuan. Siminto, no? Daghang salamat. Ug dinhi na lang ko photo. Bye. Daghang salamat sa paglantaw. Please like and subscribe.